Kahit lansad sa barangay. Hey! Hey, yeah, yeah, yeah. Oh, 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 yeah, yeah. Yes, man. Yeah! Shoutout sa mga politiko nga, mga maayo og nahinahimo sa ilang termino. Sa purok naglibot kung kampanya na kamot-kamot pangumusta sa masa. Kung ako inyong pilion, mausap ang barangay, pero human sa boto murag na wala na dayon. Ang dalan gihapon lubak ug lapok, ang suga sa kanto dugay na napalo. Ang katawahan sige gihapon ug hulat sa mga saad nga wala gyud na buhay. Saad sa barangay kutobra sa istorya sa eleksyon ra kusog ang aksyon nila. Kung naana sa pwesto murag hilom na ang katawan ray maganto sa problema. Dagang pulong pero kulang sa lihok, ang serbisyo murag kalimtan dayon. Ang barangayon pa para sa katawan, dili para sa ngalan ug eleksyon. Assembly sa barangay dagan og istorya, plano ug proyekto puno sa agenda. Pero kung buhat na ang hisgutan, murag hangin nga dali ra mawala. Ang mga tawo na ngayon lang ug tabang, tubag usahay puro rasaat. Kayang leader nga tinuod magserbisyo, makita sa lihok dili sa istorya. Panahon na nga pataang barangay, piliyon ang leader nga tinuod ang buhat. Dili kay kusog lang kung kampanya, pero mawala kung kinahanglan na. Kayang tinuod nga serbisyo sa barangay, dili sukat sa gisaan sa entablado, kundi makita sa adlaw-adlaw nga lihok para sa katawan nga ilang gialagara.